Si Migukula po akong atuon mga idol. Kay base nakaila siya sa among gipangita Dora karon. tadi pakita di Migukula po basing kaila siya ni. Tukatuon kasi nugkuan dako ra bang reward 100,000. Wanted person. Basing makaila si Migukula po magagiagi ning ato ba. Sayon na kay description mga idol. Black belter ko no ni. Dili lang yun tamo kumpiyansa kay mayo na ba kayo mga rati tawhana. Oy maila man siya sa lawas man ni Chris TV nga kumaod yun ang mga rati. Maog yun ingko pisot mailagin sa lawas nga matso kayo. Tisoy-tisoy ra ba po? Oy pura mo yag tisoy sad kayo man ni Chris TV. Unya karon sa trabaho ni Migukula po naabot na ta. Ato siyang tawgon kay basig nakailara ni siya. Oy hala murag nga am na siya masinggan nga kargada. Uy, sa man mo gidami ko? Ni aksyon kag kabalaka kagitiunan man ko niya. Abi na ko ug mao na ni katapusan na kong higayuna. Tingga na mi. Kunya karon ako siyang istoryahan sa kong tuyo mga idol. Kalikod. Na ako'y kuhan ba? Confidential ni. Confidential ba? Kini undercover nga trabaho ba? Ay, saba-saba ah. Ikaw na kong ipakita ni. Kaila ba ka? Si Migukula po na kuryoso na mo tanaw ko no siya. Ay, kaila ba ka ni Migo? Sugo ni sugo kinaan ni reward. Manoy Chris TV, makakwarta na sa si Migukula po ana. Basta makaila si Migukula po ani ingko pisot, kwartang malabog yun. Automatic Manoy Chris TV. Nag-drawing nga na Migo ang katong kuhan. Ang katong biktima ba? Black belter ko na. Murag amigo ni Iko. Pag-sure di, oy! Ayaw pakita ba? Hoy, confidential na! Ayaw na ipakita! Ayaw na ipakita, confidential na! Confidential lagi na! Dili na ipakita! Ayaw na ipakita, confidential na! Kung kaila ka? Si Migukula po ni aksyon ka alarma. Kaysa drawing, bro, pamilyar man yun niya. 100 100,000 na ko reward! Ano ko piyansa ba ni mo? Nangutan na siya, nga nung nawantid din tawhana. Kuhan ko no, black belter ko na nasa yung gipraktisan ba? Nasa yung gipraktisan nga batanon. Ya manay-nay ka. Si Migukula po ni aksyon ka balata, usog din ni kumo tawhana. Ya karon kay wala naman na mo tunga. Wala naman na mo managot sa iyang kuhan. Nabali-bali ang kuhan oy. Ang katong iyang gitunan. Naghinuktok in tawag siya, makaya baka ani niya. Karon ang nagdrawing ang katong bata. Black belter na migo. Kasi kakita ka na ba? Kaila ka na. Pila ako na. Kung masulo na ni mo 100,000 na. Di ka basta-basta ano pagpatayoy. Dili man kaning ora ito asa na siya napita ron. Mga idol, dakuon na siyang mata. Wanted ay pakita la iko kay confidential ni. Mo ni sa trabaho ang undercover mi ko. Dili ta kapatakan istorya basi magkaikis unya ni tawhana. Dito ka pa saya ana. Asam na dato pwede makitaan. Pamilyar ka sa nawang na niya. Taas ang buhok. Kan awara si Migukula po pamilyar gid niya. Asam na dato na pwede matanaw. Naadyo ni siya. Patay o buhi ni siya. Oh, patay buhi. Pwede kami mo kuhan. Kung mahinaykan ko nila, wala pa ko ni problema. Oh, wala problema. Hoy, mahinay ka na ninyo. Wala problema. Wanted mo na. Mauna nung usil. Para sa basta klaro yun. Klaro yung target na to. Dughan yun. Oh, klaro. Basta klaro target na to. Klaro atong buwan niya. Okay. Okay na ko nung mga idol, iyan ako nung pangitaon. Basta si Bayerman makita na naman ni Chris TV. Kaya lang ikaw ay pakita lain kay confidential ra ba na? Ilang kay sunod. Murag tanawon din ako. Murag nakabantay ko anak. Naw nga. Ay, lali kay ilahan oy, dako ugmat. Dali rin ni mailahan, kaya ako magmata at mailahan. Tama oy.